Nesting operation sa Talisay City Science High School gihimo. Pagsiguro nga wa nay lamok nga makahatag og sakit sila mga tinunan. Ang detalye sa report ni Marie Dumabok. Kaduol lang sa kanalang Talisay City Science High School, gawas niini may kasagingan usab sa likod nga bahin. May mga lima usab nga nahimo ang milabayn pag-uwan-uwan nga nasinati. Subay niini mihangyo ang principal sa Talisay City Science High School sa Talisay City Health Dengue Task Force sa pagpaygadog bistig operation sa palibot sa tunghaan. Pagsiguro nga way ni usa ka tinunan nga magka-dengue. Sa miaging tuig may usa ngadto sa duha kini ka mga kaso sa dengue. We shall be conducting dengue misting gyud kay kanang para ma-prevent ni siya nga kanang sakit. Kay nindot man kayo kung safe learning environment ato ang ikuan gyud sa atong mga estudyante. Kitudloan na nila ang ilang mga tinunan sa kamahinungdanon sa kalimpyo sa palibot sa tunghaan ilabi na sa classrooms ug ang pagpahibaw gyud kun makasinati og sintomas sa mga sakit sama sa dengue. One of our best practice gyud sa atong eskwelahan, nag-conduct kita og every afternoon nagitay clearing, manglimpyo gina sila unya with the help also of our kanang teachers, nagitay gi-practice gina ang kanang 5S. So kada classroom walay mga stock nga daghan, nya ang mga palibot pod kada buntag gi-check up pod na sa mga staff to ensure nga limpyo gid atong palibot. Napuo na ka mga tungaan ang napaubos sa misting operation sa Dengue Task Force. Oba ni Cleofer Lumayag, Marie Dumabok. Balitang Bisdak.